tanan nga nagpaminaw karon ni maong tulumanon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suluran. Tagwanan ko niya sa pangan nga Aya, 28 anyos, ninyo og may tulo ka mga anak. Taga Dumaguete City. Punto legal kining akong suluran. Kabahin kini sinitabo sa akong kaminyoon. Aron yung isabtan, sugdon ko dihang 17 anyos pa lang ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Bi, magminyo na ta. Usi minyo ba, uy? 17 pa taon ko, uy. Di pa man ko makasal. Pero hapit naman ko ka mag-18. Pila na lang ka buwan. 18 ka na. Nag-birthday mo ha? Mamay mi sa inyo. Ha? May gabi ninyo, pre. Oy, ni amre kay mga bisita sa imong dibo, aya. Kuan pa ka nang... Ay, nakasabot man ay kununing atong mga anak, magminyo na. Ha? Tinuod, aya? Kuan pa? Ako nang gisultihan si Mama Ana. Pero wa ko magtuong tinudunan ng JC ang gisultigod. Magkumidya ba di ko ni mo? Yo. Desidido man kay ko nga minyuan pagkaslan ka. Oh, kung mao na, ugma dayon. Ipasuhatan ni mga bata. Unsa? Musugot ka pa? Aya, sa pamali mo pa doong, aya, magminyo magyugihapon. May noon may klaro na yung makikminyo ni mo. Bi, usa ka tuig naman ta kapinso ka nagminyo. O maghapon ka mamabdos. Ngano ka sa? Maulig kisa. Ay, huwat ang tagkanas sa tagas ginuog anak ko, Ibi. Muabot sa lagi natin ng makabatong taganak. Maayo kay nakasulod ka din sa amo, iya. Ay, laay kis amo, eh. Ako rang usa kung tuas trabaho si JC. Mao, kay wa pa manggod mo'y anak, no? Maulig eh. Ambot, eh. Nga wa pa masadyo ko mamabdos. Tudluan ti ka arong mamabdos ka, ha? Ha? Unsa unan? Bi, naka-surprise ni mo. Ha? Unsa man na? Mabdos na ko. Ha? Mabdos na ka? Yes! May umabot at ang anak, be! May anak na yuta. O ko sa siya kababay. O gwapa kay siya. Oh, nga naman ka. Nga gitutukan man mong bata. Kapasalan na tao, eh. Ako ka na. Anong gwapa raman ka ng bata, ah? Huwag man na maliwat na ako. Huwag sa maliwat ni mo.
Ikaw ha, sige ra ba kaglaag-laag ha? So wa pa ka mamabdo sana? Nagduda ka nga dili imo kining atong anak, ha? Bi? Oh, hapit naman di ay mahumaning bahay ninyo ni JC, aya. O lagi ma? Ay nagbahay na lang yun mi. Kay tulo na bining anak namo ni GC o pulos babae. Pinahalag may kwarto-kwarto gyud mi. Oh, tulo na ang inyong anak. Apan usaray giang ko ni JC anak nga iya. Ma, Yabag usahay og utok ng banan nimo sa. Unya, baliwa rasad nimo ng ingnon ka anak niya, no? Pakawaw man na sa imong dungog. pasag din na si mo eh. Usahay, iya mo nga na hinubugod. Kung makasulti siya gingon ana, mong di lang ako tagdun. Ay, matuod, si Nining ba nga kumanghod? Ano na pupuyas amo eh? Kay layo na kitong ato. Kung uli pa siya gikas sa eskwelahan. Ya, mas dool maning amo. Kay, wasa mo yung may katabang si JC Tinisbay. Okay kauban. Sakto si JC to sa trabaho. Oh, Sige na lang ma. nala, sige. Malipay si Nining ni Ana. Doon na ako sa apo. Kapuyagi ka mangumpra. Uy. Uy. Nero des JC? Nauli na des siya gikas trabaho? Ayaw kaya ba? Nakunsam na akong manghudog ang akong bana. May namatikdan ko sa mga lihok sa kumbana ug akong manghod nga akong gipapuyo sa amo. Kay wala gimi uban sa mga bata kunwa nga kumbana kay tuwas trabaho. Apan gibaliwa ko rang ako namatikdan. Apan lain namang gud ang ilang mga lihok. Mong akong gipangutan ang akong bana. Unya, Unsa? Unsa man ko eh? Ayaw pagduda na biyo eh. Duda man ka. Giisip na ako manghod ang imo manghod. Imo ko na manghod. sorry ha, nga nakapautahan ako ni mo ani. Kinsi anyos wang gutaw ng akong manghod. Uy, simba ko ba? Yabag man ka eh. Gibuangan ka na ko. Manghod di mo akong una yun. Naon sagot taon ka. Sorry, be. Sorry. Ha? Nganong papaulion man ko nimo sa ato ati Aya? Basta lang. Alam mo na pag-study ni sa amo, ha? Okay? Ate. Nabino sa magka! Buwag na nga ito mga butang! Nakahanap ng mga bata, oh! Naon sa magka, oy! Muli ba lang kakubog? Panghagis pag yun! Malayas mo! Dada ng mga bata! Di man na sana ako anak tanan ba? Be! Pamawa mo! Ang iyong mga sinina! Ha? Pandada ng tanan! Ug ayaw na mo balik din eh! Aga-angay na inyong mga sinina ba? Paglampay ba? Oh! Bigyan ako, gipaglapay man ng mga salina sa bintana! Ha? At tuto pamunita dito sa silong! Be! Asa na, Miss JC? Wala man mauli. Kami pa yagi palayas. Mag-aag na ang eh. JC! Oh, Kawas niya! Papa man doon? Perting isuga. Yan ang magha.
Oh, madamog nga no, aya. Naabtan ko ang imong pana o ang imong manghod nga sinining sa bahay nga pulos hubo. Nakasibat ang karaho mong bana. Pero dili na ko siya lungan. Ikiha ko yun siya o grape. Mubilanggo yun siya kay minor de edad pa ang imong manghod nga sinining nga iyang gihilabtan. Kinuo ko! Doon nakatuig na pesos, JC. Di na gyud tingali siya makalingkawas pa sa duha ka kasong iyang giatubang. Noon, nakatrabaho naman ko. May ikabuhin ako sa akong mga anak. Pero mausad lagi. Lisod jud ko na ako ra. Kaya tulo na ba ang amang anak ni JC? Oh, text gikan sa pera padala. Si Edwin. Hello, Edwin? Hello, Aya. Nakadawat ka og code number para pag-claim mo sa akong ibada. Oh, Brian to ha? Para konsumo to sa iyong mga anak. Edwin. Duha ka tuig niya na priso nga akong bana ug mailaing lalaki nga nakakuha sa akong atensyon, si Edwin. Buotan siya ug todo suporta siya sa akong mga anak. Bisan dili ni iyang mga anak. Ug happy mi sa among relasyon. Ang akong pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, duha na katuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa bang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makiha ba na akong bana kung makagawas siya sa pisuhan nga nakasama siya sa among kaminyuon tungod sa pag-rape niya sa akong manghod? Ikatulong pangutana, gipakawawan ko kaniadto sa kumbana. Sa tulo na mo kaanak, usaray ang giangkon nga iya. Pwede ko ba siya ireklamo, anak? Kung pananglit, argabyado gyud siya nga may lain akong karelasyon? Ikaw pa to katapusan, o sa may akong buhaton, aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon sa kumbana. Kibutan mo sa guning akong gikarelasyon karon, ug todo suporta sa akong mga anak, bisag dili iyang mga anak. Palihog tabangita bagi ko, kini nga akong suliran, Aya. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal, personal, mga problema ninyo sa inyong mga kapika, sa inyong mga hinigugma din ha. Unsa pa na inyong mga problema, ayaw gyud mo pagduha-duha. Ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta karong adlawan ato ang letter sender gikan sa Dumaguete City. Ato ang letter sender tawgon nato sa pangalan nga si Aya. Si Aya ning suwat ni kay naminyo si Aya pagkasayo 18 years old. Una permirong dako kaayo o gusto niya. Tuig kapin nga wa sila ka anak ug kay walay anak, may panahon nga mulaag siya hangtod nga namabdo siya, nalipay sila apan pagkataw sa bata, wa kini ang kuna sa iyahang bana. Kay gwapa ra kuno kaayo ang bata ug wala maliwat nilang duha. Paskang kaamaw. Gibali wala na lang to niya hangtod nga niabot gyud nga tulo ang ilahang anak. Hangtod nga nakadesisyon si Aya sa ilaha papuyo ng iyahang manghod nga 15 years old nga nagskwela kay kauban sila sa balay sa iyahang mga anak kung tua sa trabaho ang iyahang bana. Apan napatikdan niya nga lain maglihok ang duha. Maong iyang gipapauli ang iyahang manghod sa ilaha og agay. Dinha niya nasakpan
no, sa iyahang amahan, ang iyahang bana o ang iyahang manghod, pastilan pulos naghubo, gipapriso sa iyang amahan ang iyang bana, ug duha ka tuig kining napriso kay gikarelasyon man sa iyaha igsuon. Karon na napoy laing kapuyo si Aya nga todo suporta pud sa iyang mga anak. Unang pangutana, duha na katuig nga napriso ang akong bana. May kagawasan pa ba ang akong bana sa duha ka kaso nga iyang giatubang tungod sa pag-rape niya sa akong manghod nga usa ka minor de edad? Okay, nganong matingala-tingali mo mga sukintig paminaw nga ang giingon aning ato ang letter sender si Aya nga rape ang kaso nga klaro man sa iyahang suwat nga naagid sila relasyon, wa pud to atong panahon nga naghubo sila, way nakitang gipwersa, no, ang igsuon tungod kay minor de edad man siya, no. Now tungod kung minor de edad gani ni siya, mga higala, minor de edad gani makikilawas ka, makonsidered manggod ng rape. Munang mubinuang na sila sa una nga klaruha sa nahag 18 banagdi kay may nalang ng 18 kaysa sa minor de edad ani nabulilyaso ta, balihon ta, wa gid tay dag-anan. So mauna nga kaso nga rape ang napasaka niya tungod kay minor man, minor de edad man. So ang rape manggod, dako manggod na siya gyud pod og silot, no. Di man ganita makapiyansa kung kaso nga rape ang ato ang giatubang. So maningkamot ta nga mapawalang sala na siya, and hopefully ma-absuelto or ma-dismiss ang iyahang kaso. Pero kung pananglitan gyud nga masilutan gyud siya, meaning makonvicted siya, guilty beyond reasonable doubt, aw maglisod gyud ta kay mo serbisyo gyud siyang sentensya didto suds prisuhan, ha. Ikaduhang pangutana, kung pananglit may lain akong kaipon, makihab ako sa akong bana kung mukagawas na siya sa prisuhan kay nakasala man siya sa among kaminyoon tungod sa pagpang-rape niya sa akong manghod. Okay, Aya, tinuod nga nakasa ang imuhang bana. Kaso lang, di man pud ka pwede nga mangita og lain, mangabit ka or makigrelasyon kag lain nga dili nimo bana kay minyo pa man ka. Unya ang kanang pagkakondikto sa usa ka tawo, di man na usa sa mga mahimong rason para mahimo kang libre, ma-free ka sa imuhang kaminyoon or mahimo kang single. O gusto ka makig-ipon, o gusto ka makigrelasyon, pagpaanal sa imong kasal, no. Dili man na pwede, di man na siya rason, di na nimo mahimong justification nga mangita kag lain or makigrelasyon kag lain kay siya'y nanguna, siya'y nangabit, dili man. Kay sayop, no? Naman kay imuhang own tulubagon. So for as long as naa ka dinha, sulod sa imuhang kaminyoon, wa ka na anal, then magpabili ng imuhang mga obligasyon on your own, maski pag nakasa ang imuhang kapikas. Ikatulong pangutana, gipakauwawan ko kani adto sa akong bana. Sa tulo na mo ka anak, usara ang iyang giangkon nga iya. Pwede ko ba siyang ireklamo, ana? Kung pananglip argabyado gyud siya, nga may lain kong karelasyon, aya ka nang humana man na. Nganong imo man ang ireklamo pa, unya kanang wa ko'y nakitaan ba, unless giabusaran ka, unless wa ka suportahi, nagpuyo pa man mo ato, nangabit lang, no. Pero when it comes to katong mga panahon na murang dili na gyud kaayo ko mo advice kay murang dugay na kaayong panahon ug murag wa man pud ka naapektahan kaayo ato, no, kay okay man ka, no, naka-move on man ka day. So I don't think dapat daginuton pa na nimo. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton aron makalingkawas ko sa akong kaminyoon sa ako ang bana kay buotan sad ning akong karelasyon karon og todo suporta sa mga anak nako bisan din niya anak. Okay, I am very happy for you, Aya. Maayo na nga nakakita ka og laing tawo nga mas tulunan ng imong anak, ni pangga ni dawat nimo og sa mga anak nimo. However, kung gusto gyud ka nga malibre, gusto gyud nimo siya mahatagan og saktong dungog
og posisyon no sa imuhang kinabuhi, kinahanglan ka magpaanal. Kay kung samtang buhi pa na ang imuhang bana, maski pag naa na siya sud sa prisuhan, di man na ma-dissolve or di man na mawa ang imuhang kaminyoon, di man ka malibre, no? Mamiligro ramang gihapon ka, makihaan pa man lang yun gihapon ka og adultery kung makagawas ang imong bana. And that is the least that you can also do, no, sa imuhang bag-ong kapikas karon sa iyahang pagpangga nimo nga hatagi siyag saktong ranggo sa imuhang kinabuhi. Pagpaanal inday unya pakigminyo niya, hopefully nasusi gina nimog maayo, no? And sa mga naminaw nato karon kanang 18 kabaw man ko nga gitugot naman as balaod, pwede naman gid ka magminyo. 18 to 21 basta naay pagtugot sa ginikanan. Ang ako lang karong mga panahon na 18 senior high pa man in town mo, no, wa pa man mo nakagraduate, nganong magminyo man mo, di ba? So nya tan-awa unsay nadagatan ni Aya kay wa manggod immature ba? Kay kung mature na gyud mo, makasabot mo nga ang kaning kaminyoon di ni duwa-duwa. Ang kaning kaminyoon forever ni. Kaning kaminyoon nanumpa mo nga kanira gyud usa ka tawo ang imuhang mahalon, no? Bahalag mangunot na ni siya, buuban na ni siya, mutambok, mudako ang tiyan, no? Musag na baning tutoy ani, mulapad na baning batang ani, mawa na ning ngipon, mapangag na, naunsa na, mao na gyud na, no? So kung di pa mo andam, ayaw lang sa mo og enter. Ayaw sa mo pagdali-dali gyud og minyo, no? Pero ay sa mo pa riyan ako, pero okay naman pug ko. Lingaw pa man, di ba? Okay. So, unsay makapalipay ninyo, ang importante lang na makapaminsar mog tarong, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Mayong adlaw ug amping mo mga suking tigpaminaw. Handumanan so sa ka Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Edwin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sorry, mahal. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Magkining usa ka lalaki nga taga San Jose, Ormoc City. Ang atong tatampo nagdansingan nga Edwin. Dagay tabay. Rum, dali. Puslan man nga. Huwag mahal to. Naunsa man ta. Dagay. Bay, babae ron na ba yun, eh? Ay, Ayaw pagulguol, di ha? mahal kayo na ko si Chubby ba eh. Iyo ako gibuwagan. Mamugos ka ng babae nga way gusto ni mo? Klimtid, uy. Isang taong ko. Dagay na. Inom pa ta. Noon sa naman yung itong amigo. Uy, Chati, ikaw mo din na. Dali, be, dali. Ato ning ubanan ng atong amigo. Nagiinom, hubog na kayo. Nag-gool kay gibuwagan sa uyab. Uy, mao ba? Broken hearted ti ay ni. Tagay rin kuwang ana, uy. Para makuha ang kaguol, ana. Maugad. Day, maayo ay. At ito mag-inom sa kong gipuy, ana. Kay naidaghang beer dito. Nya, lutuan sa taong pulutan. Uy,
Mayo ba? Tana bay. Bay ron, tana. Adto to sa ilang chat eh. Hindi, uli naman lagi ito sa room. Under di saya ba, under. Ngita na ko niyang asawa. Asawa nga, takusam to. Takot sa asawa. Kaya lang, inom ba ta? Kita na lang mag-inom din ini. Kita na lang. Kaliyo ta, mangi sa pa kayo. Ay! Nadatugan ko ni mo, oy. Ikaw nagpatong noong ko ni mo chat. Kiyakan ko ni mo. Chat Chat. May hitabo ninyo ni Chiti. O lagi ba yun? Buang nga ba yun? Nagdam ko sa kong kahubog ito Nga, usaon na bay kung mamabdos nga. Problema ba ko na? Naulitaw man ko. Aw, inuon bay. Buutan mo bunas chat eh. Ha? Mabdos ka? O, Dwayne. O, mayo noon. O, niyo, sa may plano ni mo? Mag-ipon lang ta. Ha? I-assign kaglain sa imong trabahoan, be? Obi, ato ko i-assign sa isability. Kay, wa mo gilaing makada sa bagong nga van, good. Ako raman. O, niya ako. Magod sa man ko ini. Ato lang una ka na ko ibutang silang mama. Aron na ay makatanaw-tanaw ni mo ba? Kay, hapit na baya ka mga anak. O, sige, be. O sige lang, kay kung may time gani ko, muli lang kong kalit din ni sa ato. Sige, be. Pag-amping be dito, ha? Ay, salamat. Usa na lagi katindahan ang akong deliveran gada. Kapoy. Uy! Ni babae nga kalit nga nilabang! Ay, kiyawan ako eh. Sabi na kong maligsan na ako na. Miss? Miss? Nakunsa mo ka, miss, ha? Nikalit magkaglabang, oy. Sorry kayo, sir, ha? Oo, ako makabantay. Uy. Sibot mo na yun? Bahala siya, eh. Ako nang i-deliver ang akong stock, eh. Aron, makaulit na ko sa akong dipuyan. Ay, salamat. Humanagi ko deliver. Kapaway na ko. Uy, yun na. Ang babae man ang hapit na kumaligsi. Naas may waiting shed. Ako nungan, eh. Miss! Asa rin ka pa uli? Sa Isabel Leyte. Amo ba? Sakay lang diri kay murag gani haraman ka nag-atang diha. Ako bitaw tong hapit makaligis nimo gani ha? Oo. Ikaw man day ito. Oo, ako to. Dali na, sakay diri kay mupauli sa ko sa Isabel. Sige. Sige niya, lagi ko ginuwat og sakyanan, uy. Puro man puno. Sorry day gani ha. Hapit tinuon ka na ko maligsi da. Ako masatong sa uy, kinikalit man sa guguglabang. Wa ko magtanaw nga may sakyanan di ay. Ila-ila dita. Ako si Edwin. Ako sab si Lani. Lani. Mangayon niya ako sa imong number ha, Lan. Kana kung okay ra nimo. Okay rawin. I love you, Lan. Edwin. Mao na, Lan. Bisan tulog, bago lang tang na nagkaila pero mahal ti ka. May chance ka ako nimo? Nga nang mulimot man ko. Ang tinuod. Ganahansap ko ni mo, Wen. Nasa ato pa, kita na?
Oh, Edwin. Uyab na ta. Bi, nanawag man lagi ka. Be, Oh. be, makauli ka ron. Ah. Sakit na kayo kong tiyan. Oh, sa? Mga anak na ko. Uy, ala, Bi, maglisog kong pauli ron sa ato kay dagang kay kong i-deliver. Sakit na kayo kong tiyan, be. Kuan, pagpakuyog na lang ni mama sa ospital ha kay maglisod yung kong pauli diha. Di may text ni mama nga, babae ang among anak ni Chati. May hinoon nga, maayo ang iyang pagpanganak. Ay, gusto, akong textan si Chati. Mangumusta ko niya. Usa pa nimo gi-text na ko, Win? Ah. Nga nag-be ka man ako. Uy, Kinsa ba imong gibe? hala, dito na ako na-send ni Lani ang para kang Chati. Hoy! Ah. Kinsa ni imong gibe? Ah, Usa man may lain na kang uyab diha? ha? Uyab, sabay, uyab ko taon. Wow, uy! Unya, kinsa man imong gibe? Ay, para na ni Muy. Gusto na ko ba nga bina nga atong tawganay? Nga naman, ako sa man, di ka ganahan eh. Oh, ganahan man. Hmm? Oh, okay. Sige, be na rin atong tawganay. O ka na ba? Ana ba? Kuan day, Pipa. Oh. Nakakita na kong atong kapuyan. O sa to? Kapuyan? Gusto na ko magtipon na tabi. Uy, apit naman dahil mga tuig na nagtipon ming Lani. Huwag lagi ko makapauli ni nilang Chati na. Ay, buwang nga eh. Kumusta nang ka sila, no? Oh, kitsa may nag-text. Si Chati nang nag-text. Bi, makauli karon bunyag ni Inday. Lo, bunyag na di sa akong anak. Ako siyang replyan nga, mapauli ko. Ay, salamat din taon nga nisugot ang among manager, ang among area manager nga makauli ko sa amo. Makakita na ko sa akong anak. Ay, sila ning nanawag. Hello? B? Be, Oh, B. paulit sa dire sa atong gipuyan, Bibi. Ha? Kaya nga naman. Gilantan ko. Unsa? Ay, unsa? Dili ka makauli ron sa bunyag sa imong anak? Di gid madama, oy. Wa ko tugti sa among area manager ma. Kamu na lay bahala diya, ma, ha? Abi na kong dili ka mo uli. May tabo nga di nga. Mahal gid ka na ako. Salamat, Be. Kauno na, ha? Aron kainom kag tambal. Salamat, Be. Ay, kumusta mo kang bunyag sa kong anak? Kumusta ang bunyag ni Inday, ma? Ay, nabunyagan na in town. Og ang imong maguwang nga lalaki ang nibarog nga mao ikaw. Unsa? Ha? Muli ka sa inyo sa Ormoc? Obi kay abi nimo dugay-dugay na gid nga wa gid ko makaduaw nilang mama. Okay. Sige, Be. Balik pa dayon, ha? Wa na din sa ato si Chati, ma? Wa na, uy. Di pauli sa ila. Oh, Kaya hapit na way makaon. Kay dili ka naman magpadag kwarta. ay. Ako nga tuon siya sa ilaha, ma. Salamat ka na pakita ka na namo, be. Kugos ni Papa, baby. Kagwapa sa kong anak, uy. Oo, di. O, sa ba din nahitabo ni mo? Ganang karoon pa magpakita na mo. Pwede ba nga magsultitan na kita ng buha? Oo, sa may katipon. Oo. May katipon ako dito sa Isabel.
Be, Be, sorry kaya. Mahal ti ka og nga atong anak. Pero, mas mahal na ko sila ni. kinuo ko. Be, kalimtin ako. Kabala ka. Makakita ka pa og lalaki nga makadawat ni mo. Ganong imo ba nagibuhat na ko, be? Di pa sa ilo ako. Usbon ko pa sa ilo ako nga napasakitan ti ka. Kuha ko'y mahibo. Kiwa naman kay gusto na ako. Nakikita lang ko ni mo kay gusto ko nga natapuson na nato nga atong relasyon. Lakaw na. Be, Lakaw na. O ngayon naging pagpakita pa na ako bisag kanusa. oh, Be? Lani? Usa ko ni? Uy, nga naman eh. Anong nangipos mo kasi mong mga gamit, ha? Mubiya na ko ni mo, be. Ha? Usa ko yung mabiya ka? Sa dihang ipauli ka sa inyo sa Ormoc. Niabot ang akong ex, gikan sa Manila. Oh, Ug naipaw na siya sa akong sitwasyon. usa? Ug nagbalik na mi. Usa ko yung nagbalik mo? Nagtipo na taon niya, makigbalik ka sa imuyab? Makigbuhag na ko ni mo, Edwin. Oh, Be, Ay naku tawag be. Kawa na ko'y gugma ni mo. Wa na'y lami, Edwin. may buhay ni buhatan ako. Maluwi ka. Lan, nadutlan ako ni mo. Sorry lang gid kaayo ha, pero pasilo ako ko. Pero mas mahal na kong akong ex kay nimo. Mangubiya na ko nimo. Kinuo ko. Ay, palabi ba eh. Bay, gaba na niya tabo na ko eh. Gibiyaan ako si Chate o ang among anak. Kay si Lani ang ako gipili. Karon bay, gibiyaan na hinuog kong Lani bay. Kinikuyog na si sayang ex bay. Ano ba kinabuhi ba, good? Pwede na ibawas maabot ba? Kung tambag mo, limited sila ni. Kita rin ikaw, uglay mabay. Di arang bayad sa among order, sir, oh. Oh, uy, kagwapa niya. Paliho ko og dawat, sir. Ay lang pag-sir na ako eh. Edwin na lang. Unsa rin mong nan? Janeline. Janilyn. Unsa rin orasa ang imong off? Ikaw, ha? Imo gyud kong giatgan pag off na ko, ha? Gusto mong gugkong nga magkasuod ta o nalipay lang sad ko nga niuban ka na ako nga mga unta dinis gawas. Nisalig ra po ko nimo kay buutan lang ko. Og nakailara po ka sa akong amo. Tinuod ko imong gisulti kaniha. Nga gibuwagan ka sa imong katipon kay nikuyog sa iyang ex. Tinuod lagi. Mabitaw nga nagkinahanglan ko gikasulti-sulti ron aron ba nga di ko magunahuna niya. Niya? Ako gyud imong natripan. Grabe sa nanong natripan oy. Gaan lang akong buot nimo. Parehas di ay ta. Gaan sad kayo ang akong buot nimo. Ay lang kalain Lin ha. Gusto lang kung may baw ka nga sa pagsige natong kita-kita ba. Naigugman ako nimo. Edwin. Mao ni tinuod. Nadutlan ko. May paglao makakaw. Ang kono na ako. Nadutla na sad ko nimo. Tinuod? Love na sa kunin mo? O lagi. Unya, kita na. Oo. Mag-ipon? Ulin, kana kung okay ra nimo. Sige. Magtipon ta.
Kinanglanggin nga mo kayod kong mayo kay doon na nga mong anak ni Jeneline. Ay, sorry. Sorry, miss. Okay na ka? Oh, Edwin? uy, Hey! Ikaw mo katining nakabangga na ako. Mary Jane? Kamusta naman ka, oy? Ninyo na. O may anak na. Nagaya na nato nga makita, oy. Maong. Mga bata pa kay talas na nakita ta. Maong yun. Bata pa tayo. Og nahipaw ka pa nga. Sa una pa kong ganahan mo. Oh, ha? Ganahan ka na ko sa una pa? Sige, tagay pa. Kitag sarat ang makita na. Oh, uy, Mary Jane, ano naman anong nanood mo tadi ni? Wala kang bata, oy. Giga ko sa mo. Mary Jane. Sa una pa kay kong ganahan mo, Edwin. Mary Jane. Be, wala ba tayo gatas? Ang bata wala gatas, unya wala po tayo bugas. Wata may mo na. Ha? Unsa may among kanon ini? Ay, paningkamot kay wako'y kwarta. Wako'y ikahatag nimo. Tug-ani rakod ko, be. Tinuod ba nga may babae ka? Og Mary Jane ang pangan? Kasi kaingon nimo ba? May nakakita ninyo. Permi ko namang mag-inom og manood og motel. I'm sorry, be. Maode nga ko ang imo ihatag na kong kwarta? Og dili kini ka paigo sa atong konsumo kay may babae ka naman di ay? Be, Nagbinuutan ko nimo uban sa atong anak, be. Pero nakahimo ka pa pagbinuang nako. Dili ko makadawat ini, be. Magmahay kasi mong gibuhat nako. Oy, sa'yo tangon? din ako, Mary Jane. Mahal kayo na ako akong pamilya. Maong, I'm sorry ha. Magkalimtanay na lang ta. Edwin? Di na ako magbinuang. Di na ako magpatintal pag mga babae. Mufocus na ko ni Jeneline ug sa mga anak. Oh, uy. Nganong abli mong pultahan sa mubay? Be? Be? Wa din ni si Jeneline sa amo. Ang amo rin yung duwa ka anak ang nahibilin nga nga tug. Yun. Yung isang mga papel. Ang sari. Suwat. Suwat nga gibutang doon sa among anak. Okay. Saan yung suwat ha? Uy, kang Jeneline maning agi. B. Sa pagbasa mo ining akong suwat, nakapalayo na ko. Pasayloa nga nibiya ko ninyo. Kay dili na ako makaya ang imong gibuhat. Kung magpabilin ko sa imong mga kamot, mamatay ko sa gutom. Ikaw na'y bahala sa atong mga anak. Jeneline, dili. Dili. Kipiyaan ko, Jeneline. Jeneline! Aking mahal. Ingon sa nidatog na akong kalibutan sa pagbiya ni Jeneline. Gibasulan ko ang tanan akong gibuhat. Kanimo, Jeneline, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Manginaot na lang ko nga makakita ka og lalaki nga para gid nimo. Og dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Armin. Mao kita mga higalan kaagi ni Edwin nga taga San Jose, Ormoc City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, sorry, mahal. Ang mong kaagi gibahata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw,
kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Slowly, my heart